Si Pedro ug si Cornelio. Gawa Kapitulo 10 versikulo 1 hanggang 33. Didto sa Cesarea may tawo nga ginganlag Cornelio. Kining tawhana o sa kakapitan sa mga sundalong Romanon sa batalyon nga gituwag og batalyong Italyano. Diyos nun siya og ang iyang tibo o pamilya. Daghan ang iyang natabang sa mga Hudyong kabus, ug kanunay siyang nag-ampo sa Diyos. O sa niana kaadlaw, mga 3:00 ang takna sa hapon, may nagpakita kanya nga anghel sa Diyos. Klaro kaayo ang iyang pagkakita sa anghel nga misulod sa iyang balay ug mitawag kanya, Cornelio. Sa pagkakita niya sa anghel nahadlok siya og miingon, unsa man ang imong tuyo. Miingon ang anghel, gidungog sa Diyos ang imong mga pag-ampo ug nalipay siya sa imong pagtabang sa mga kabus. Busa gihinumduman ka sa Diyos. Karon, pagsugo og mga tawo nga moadto sa Jupa ug ipakuha si Simon nga gituwag og Pedro. Atoa siya magsak-anan kang Simon nga tigbulad ug panit sa mananap. Ang iyang balay anaa sa daplin sa baybayon. Sa dihang mipahawa na ang anghel, gitawag ni Cornelio ang duha sa iyang mga sulugoon ug ang usa ka sundalo nga usa sa iyang mga luyo-luyo. Kini nga sundalo Dios nun usab nga tawo. Gisultihan sila ni Cornelio sa tanang nahitabo, ug pagkahuman gisugo niya sila sa Jupa. Nianang pagkasunod adlaw samtang nagkaduol na sila sa lungsod sa Jupa, misaka si Pedro sa pahulayanan didto sa patag nga atop sa balay aron magampo. Udto kadto, gigutom si Pedro ug gusto niyang mokaon. Apan samtang giandam pa nila ang pagkaon may gipakita kanya ang Diyos. Nakita niya ang langit nga naabri og may nagapaubos nga sama sa lapad nga habol nga hiniktan ang upat ka eskina. Ug sulod niining habol nakita niya ang tanang matang sa mga mananap, ang mga mananap nga nagalakaw, ang mga nagakamang, ug ang mga nagalupad. Ug may tingog siyang nadungog nga nagaingon, tindog, Pedro. Pag-ihaw og kaon, mitubag si Pedro, dili mahimo, Ginoo, tungod kay sukad kaniadto wala gayud ako makakaon sa mga mananap nga sama ni ini, nga sumala sa kasuguan hugaw ug gidili nga kaunon. Miingon pag-usab ang tingog kang Pedro, ayaw isipa nga hugaw ang bisan unsa nga butang nga gihinluan na sa Dios. Nahitabo kini sa makatulo, ug kadtong gipaubos nga sama sa habol gibira pagkalit-balik ngadto sa langit. Samtang naghunahuna pa si Pedro kon unsa ang kahulugan sa iyang nakita, miabot usab ang mga tawo nga gisugo ni Cornelio. Kay pagkahibalo nila kon asa ang balay ni Simon, midiretso dayon sila didto. Ug sa pag-abot nila sa pultahan sa koral, nanawag sila og nangutana kon didto ba magsak-anan si Simon nga ginganlan usab og Pedro. Samtang naglibog pa si Pedro kon ansa ang kahulugan sa iyang nakita, miingon ang Espiritu Santo kanya, may tulo ka tawo nga nangita kanimo. Kanaog ug uban kanila. Ayaw pagduha-duha sa pagkuyog kanila tungod kay ako mao ang nagsugo kanila. Busa na naog si Pedro ug miingon sa mga tawo, ako mao ang inyong gipangita. Ansa may inyong tuyo kanako? Miingon sila, gisugo kami dinhi ni Kapitan Cornelio. Maayong tawo siya ug nagasimba sa Dios. Gitahod siya sa tanang mga Hudyo. Miingon kanya ang anghel sa Dios nga imbitahon ka nga moadto didto sa iyang balay aron madunggan niya ang imong isulti. Gipadayon sila ni Pedro ug didto sila nakatulog ni adtong gabhi una. Pagkasunod nga adlaw miuban si Pedro kanila. May pipila usab ka mga tumutuo sa Jupa nga miuban kanya. Pagkaugma miabot sila sa Cesarea. Nagahulat kanila si Cornelio, ug ang iyang mga kaubanan ug mga silingan nga iyang gidapit. Sa pag-abot ni Pedro, gisugat siya ni Cornelio ug miluhod sa pagsimba kanya. Apan gipatindog siya ni Pedro ug giingnan, ayaw ka na buhata, tawo lamang ako. Ug nagpadayon ang ilang panagsulti samtang nanulod sila sa balay. Didto nakita ni Pedro nga daghan ang mga tawo nga nagkatigom. Misulti si Pedro kanila, nakahibalo kamo nga kaming mga Hudyo gidid-an sa among relihiyon nga mobisita o makig-uban sa mga dili Hudyo. Apan gipadayag sa Dios kanako nga dili ko angay isipon nga hugaw si bisan kinsa. Busa sa dihang gipasuguan ninyo ako nga muanhi dinhi, wala ako mobalibad. Karon gusto kong mahibaluan kon nganong gipatawag ninyo ako. Mitubag si Cornelio, tulo na kaadlaw karon ang milabay sukad sa akong pag-ampo dinhi sa balay, ug ingon usab niining orasa, mga 3:00 sa hapon. Samtang nag-ampo ako, kalit lamang nagpakita kanako ang tawo nga sulaw ug bisti.
Ug miingon siya kanako, Cornelio, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug nahinumdaman niya ang imong pagtabang sa mga kabos. Karon, pagsugo og mga tawo nga moadto sa Jopa ug ipakuha si Simon nga gituwag og Pedro. Didto siya magsakanan sa balay ni Simon nga tigbulad ug panit sa mananap. Ang iyang balay ana adaplin sa baybayon. Busa gipatawag ko ikaw dayon, ug salamat nga miabot ka. Ani ana kaming tanan sa presensya sa Dios aron maminaw kon ansa ang gisugaw sa Dios kanimo nga isulti kanamo.